Giproklama na sa COMELEC Region 10 ang mga mananaog nga kandidato sa mga probinsya sa Camiguin, Bukidnon ug Misamis Occidental, lakip sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yang. Hingpit na nga giproklama sa COMELEC Camiguin Provincial Board of Canvassers ang mga midaog sa local positions sa probinsya. Mibalik isip kongresista si Jordan Jesus Romualdo, human midaog batok sa nag-inusarang kalaban nga si Paul Rodriguez. Samtang re-elected sab ang anak ni ini nga si Governor Xavier Jesus Romualdo, human gipildi si Homer Mabali. Sa probinsya sa Bukidnon, mibalik pagkagobernador si Onil Roque alang sa iyang ikaduhang termino. Human gipildi ang laing upat pa ka mga kalaban ni ini. Mibalik sab pagka vice gobernador ang iyang running mate nga si Vice Governor Clive Quino. Re-elected sab isip gobernador si Governor Henry Waminal sa probinsya sa Misamis Occidental. Daog sab ang running mate ni ini nga si Vice Governor-elect Rowena Gutierrez. Daog sab isip 2nd District Congressman sa Misamis Occidental ang anak ni Governor Waminal nga si Sancho Fernando Waminal. Re-elected isip representante sa Lone District sa Iligan City si Congressman Celso Regencia. Samtang giproklama sab nga mananaog isip Vice Mayor sa syudad ang iyang kauban sa partido nga si Vice Mayor-elect Oliver Ernest Wikwek-Uy. Samtang mibalik sa iyang pwesto isip mayor sa syudad sa Iligan City para sa ikaduhang termino si Mayor Frederick Siao. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.